kahimo, ma. Tungod kay kung boto kiun. Siya mo'y kamot ng tanan, ma. Si Elmer! Si Elmer ang angay mapasol ng tanan, ma. Siya! Sen, ang grabing naapektuhan. Pero gipasaylo na niya si Elmer. Ikaw di ay Perla. Unsa man, dili pa na ikinasing-kasing ang pagpasaylo mo kaniya. Gibuhat ko lang ito, ma. Tungod ni Vincent. Pero suod sa akong kasing-kasing, ma. Nasila gihapon ko kang Elmer. Di man ko parehas kabuutan ni Vincent, ma. Kay kung mahinumdum gani ko sa kong mga gibuhat kani ato ni Vincent. Puro na kong mamatay, ma. Lakaw na, Vincent! Lakaw na! Layas na! Mama! Perla, pag-aksa ko na Jinjin. For the last time. At kung saan kayo? Mama! Lakaw na, Vincent Manuela! Go to Ridan! Vincent! Lakaw mo, Vincent! Anak mo, kawawa ka sa pag-girate pa ng tawanan! Kinahanap ang pawat sa may bayan! Kinasayang siya sa silangan na! Vincent ako, Vincent! Lakaw mo ko! Lakiyaman sa papa! Lina! Lakiyaman sa papa! Lina! Lakiyaman! Perla, pasok na ko. Jinjin, anak. Himinaw na tayo ko ninyo. Perla! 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 Pasok na ko, Per. Jinjin, anak. Himinaw na tayo ko ninyo. Parang mahunong pagpitik kung kasing-kasing, ma. Kung mahinumdum ko sa tanan. Ikalinti ka itong tanan, Perla. Huwag pagdumot si Vincent kanito. Isipa nga, at itong tanang nahitabo, usan ang kajam. Nak, pag-una lang mo, nak. Han, pag-una lang mo, magpalit ba kog maslak sa pangagji? Sige. Elmer, ay pagpunay ginuktok ya. Saan ka? Musa yung tagato ila ka Mariperla. Alang sa pangadis kamatayo ni Shepherd. Mo magkatundi pa ba? Iho, ayaw pag iningon ni Ana. Pangadji ron si mga asawa. Ipati ko lang pa. Muna ko inang katuban nila pa. Pero pa, paghapon ka pa sa ilo na sa Jinjin. Ayaw siya dadalian. In time, makasabot ro siya. Makapasayro siya. Si Shen Pearl ang maibos ni mo ni Ana. Ipakita na kinasing-kasing ang iyong papunay pa sa iyo. Ang iyong pagbaso. Makasabot na siya, Nana. Okay, sige pa. Dadaan mo pagkaon. Wala naman kuno kay gawas-gawas sa imong kwarto. Magibati ka ba? Man ma. Nasakitan lang kaayo ko sa mga panghitang ko.
tuig na. Dili pa yun na kompleto. Anak, bisag patay ng imong igsuon. Magsaulog gihapon ka sa bagong tubig. Buhutan na tato si Mami Shea. Namatay pag yun. At least, anak, nakaamgo na siya. Sawa pa siya kuhaas Ginoo. Jinjin, JP, usbon ko. Pasaylo ako ninyo. Makadaghan ako mangayo pasaylo ninyo. Pero karon, kinasing-kasing na yun. Huwag sambog pagpagkaroon ninyo. Pasaylo ako, Jinjin, anak. JP, ako. Pasaylo ako. Mahal ta ka. Bisan gamay. Wa gyud ko'y pagdumot nimo. No nga dili ka angay mangayon ako pasaylo. Ako po Lola. Love matika. Love kaming tanan. Salamat ako. Salamat, Jinjin. Sayang lang. Kay wa na si Shane. Pearl? Pearl? Yan na sila si Elmer. Ang mga naog na meron, Vince, entertain na lang sila balik. Anak, naibaw ko. Doon na kami kasi labi, Elmer. Sa nga ni Shane Pearl. Ihatag na lang nato ni Elmer atong pagpasayulutan niya. Oh. Dali mo, ito pasod. Oh, ka. Ay, pre. Oh, pre. Oh. Eh, tara, ito pasod. Oh. Elmer, ayaw pa nagana. Mabutan na mag-ingon niya, pre. O bago siya makarecover siyang guilty conscience. Ayaw pa daog sa imong gibati, iho. Kung kaniadto, nakahimo ka pagbaliwa sa imong guilt. Huwag katarungan nga di na nimo mahimo karon. No offense meant ang gisulti ko kanimo, Elmer. Gisulti to nako aron paghatag nimo dugang kaisog ug kusog. Pa, kaniadto pa, nakabato na kong kaisog ug nako'y kusog tungod kay opay na kay boss tinuod. So karon na tanang tao nakibaw na sa tinuod na nahitabo. Di ko makalikay nga tagalingin ako sa taon mo sila tulisok na ako pirmi. Elmer, imura nang hunahuna. Musamot na imong gibati kung dili ka makigaro nila. Tara, ato ta. Pre, tara, suta. Ha? Tara. Sige pa. Sige lang, Lola. Musabat ko sa pangansi, pahalag na si Elmer. Jinjin, dili ka ba gano'y makapasaylo niya, anak? Makapasaylo lang ko kang Elmer. Kung makita na ko siya nga nasilutan siya. Angay manggod nga, limpyuhan ni Papa ang iyang pangan. Kay si Elmer good ang nag-rape na ko. Mga angay siyang silutan. Bitaw na'y pasayloan na lang gud si Daddy. Wa gyud ka magtamod sa gisulti ni Vincent. Si Elmer nga dako og sa ni Papa nimo, nakapasaylo gani siya. Ikaw pa ka ang dili. Sige na, Nay. Pasayloan na lang gud si Daddy. Nay, muinom ko gatas, be. Timplahin. Walay sugod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalungan.